Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa atong YouTube channel. Ingon man usab sa atong mga followers sa atong Facebook page. Ako nang hinaot nga naa kamo sa maing panglawas o kamo usab malipayon samtang kita mag-uban sa pagtuon sa pulong sa Dios. Giaghat ko usab kamo sa pag tan-aw sa atong previous na episode, hilabi nang duna kani dakong kalamigitan sa atong episode karon. Sa niaging episode kita nagahisgot sa pag-ampo. Nga ang pag-ampo maka-develop kani og buhi og himsog nga relasyon sa atong langit nung amahan. Now niini nga episode atong pagahisgutan ang pag-ampo nga gitudlo ni Hesus sa iyang mga disipulo. Kasadihang si Hesus na human pag-ampo, usa sa iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, magtutudlo, tudluan mo kami sa pag-ampo. Ingon nga si Juan nagtudlo usab sa iyang mga disipulo. Apan sa wala pa si Hesus mitudlo sa mong pag-ampo, doon na siya usa ka warning. Kung unsa nga pag-ampo ang dapat likayan. Nasayon ba kita niya na? Well, ato kaning pagabasahon sa Matthew chapter 6 verses 7 and 8. Nagaingon diri, don't recite the same prayer over and over as the heathen do, who think prayers are answered only by repeating them and again and again. Remember, your Father knows exactly what you need even before you ask Him. So unsa nga warning yang gihatag sa iyang mga disipulo? Likayin ninyo. Kung ayaw ka na pagbuhatan ninyo ang pag-ampo nga pausab-usab. Kanang recite and repeat over and over. Di man yung daghan nga mga relihiyon na nagatudlo niya ng pag-ampo apan naagi uban nga mga denominasyon o relihiyon nga nagatudlo sa pag-ampo nga pabalik-balik lang, pabalik-balik. Kapila balik-balikon, pila ka minutos, pila ka oras, pabalik-balik lang ang mga pulong. Nag-ingon si Hesus, nag-warning siya, ayaw kana ninyo buhata. Kay ngano, kana nga pag-ampo sama sa mga hintil, sama kana nga pag-ampo sa mga pagano. Okay? I hope ato ka na nasabtan. By the way, ang pag-ampo nga gitudlo ni Hesus sa iyang mga disipulo, dunay 7 ka mga petisyon. O since taas kayo katong tagsaon, pag-explain, ato kaning bahinon sa 2 ka episodes. First episode, kani karon atong pagaisgutan ang unang 3 ka mga pangamuyo or petitions nga atong makita sa the Lord's Prayer. Ang part 2 or next nga episode atong pagahisgutan ang last 4 petitions or pangamuyo nga atong makita sa the Lord's Prayer. Karon atong pagabasahon ang Matthew chapter 6 verses 9 and 10. Nagaingon, Our Father in heaven, we honor your holy name. We ask that your kingdom will come now. May your will be done here on earth just as it is in heaven. Kaning nga version, mao kini ang the Living Bible version. Ganahan ko sa pagkasulti ni kay simple English. Dili ka tong kinaraan nga English nga, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. So, mas simple ni siya. Dali ra kayo sabton ang pagkasulti ni ini. Now, unsay anaa sa inyong unahuna? Sa diyang atong madunggan kini nga phrase, Our Father in heaven. Usa ka pribilehiyo nga kita pagatawgon nga anak. Ngano? Ato man siyang gi-address nga amahan. So of course, by default, kita iyang mga anak. Taliwala nga siya ang manlalalang sa vast universe. Manlalalang sa kalibutan. Hari sa mga hari. Apan kita gitugutan nga tawgon nga iyang mga anak o tagaan kitag pribilehiyo nga tawgon nato siya nga atong amahan.
Kani kana nga tema nga Dios atong amahan. Usa ka tema nga makita nato sa tibuok balaang kasulatan. Taliwala sa iyang pagkadako nga Dios. Kita makaduol kaniya anytime sama sa anak nga pwede mo duol sa iyang amahan sa bisan unsa nga panahon. No, ang Isaiah 63 chapter 63 verse 16 nagaingon, "Surely you are still our father. Even if Abraham and Jacob would disown us, still you would be our father, our redeemer from ages past." 1 John 3:1, "See how very much our heavenly Father loves us, for he allows us to be called his children. Think of it, and we really are. But since most people don't know God, naturally they don't understand that we are his children." Inana kaayo ang atong amahan. Inana nga pasalig ang anaa sa balaang kasulatan nga nagaingon nga bisan unsa nga panahon, sa bisan unsa nga sitwasyon, sa bisan unsa nga sirkumstansya, siya pirmi magpabilin nga atong amahan. Gani nahasulat sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 11, nga siya maghatag sa tanan nga maayo nga gasa. Ato ka nang pagbasahon. "If you hard-hearted, sinful men know how to give good gifts to your children, won't your Father in heaven even more certainly give good gifts to those who ask for them?" Sa King James Version, mas medyo grabe ang pagkasulti. "If ye then, being evil," kung ikaw nga dautan kabalo mo hatag og gasa, maayong gasa ngadto sa imong anak, kay dautan nga amahan, how much more ang imong langitnon nga amahan magahatag sa maayong gasa ngadto sa iyang mga anak nga magapangayo diha kaniya. No, our Father in heaven. In heaven, murag layo kayo tong amahan. In heaven. Apan ang kanang pagkalayo tungod kana sa atong mga sala. Kay Isaiah 59:2 nagaingon, "But your iniquities have separated between you and your God." Apan dako ang atong pagpasalamat sa gugma sa Dios. Kay siya ra pud ang naghatag og solusyon sa among problema. Kaya doon na kita problema. Kita tanan nakasala. So kita naturally mahilayo sa itong amahan. Mahibulag kaniya. To solve the problem, siya naghatag sa solusyon. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Nagpakamatay sa karbalyo sa cross. Aron kita mahibalik nganha diya kaniya. Aron kita maluwas. Now, adto ta sa second nga petition. "We honor your holy name." Sa King James Version, "Hallowed be thy name." Among gipasidunggan ang imong balaan nga ngalan. Ang yawa naghimo og bakak og makadaot nga mga pahayag bahin sa ngalan sa Dios. Kani sa iyang pagsugid niini sa uban nga mga manulunda, daghan ang iyang na-convince nga ang iyang pagdaot sa ngalan sa Dios, ang iyang bakak daw tinuod. Usahay kita, dili nato mahimaya o dili nato mapasinunggan ang ngalan sa atong langitnon amahan tungod sa atong mga pinulungan, tungod sa atong mga binuhatan. Kadungog kaaning mga sulti o mga sinultian nga magapahatag o pagduda sa kaayo sa atong amahan. Saman ini. Kung ang Dios gugma, nganong mga matay man ang mga inusinting bata? Kung ang Dios gugma, nganong mga matay man ang mga maayong tao? Dili ba na usa ka statement sa pagduda sa kaayo sa atong langitnong amahan? O pinaagi na ana, dili nato mapasidunggan ang iyang ngalan. Inuon kita nagsuporta sa bakak ni Satanas. Usa ka bakak nga gisulti niya
ngadto sa kadaghanan. Ang Dios dili gugma. Aniya pag yun kamong na ay mga sakyanan, inyo gining mabasa pirmi nga phrase. Ay labi na pagting rehistro, dili man marehistro ang sakyanan kung di ka mukuha og insurance. Inyo ba nabasa diha? Acts of God. Mga linog, kalayo, unsa pa na diha, nga mga mangilngig nga kalamidad, bagyo lunop, ang gibutang dito, acts of God, binuhatan sa Ginoo. Di ba ato lang gibasa ganina? Nga ang Ginoo nagatanaw o nagahatag lang sa mga maayong butang sa iyang mga anak. Kita iyang mga anak. So tataw kaayo nga sa makadaghan nga mga gayon, sa ato mga pinuluhangan o binuhatan, wala na to mahimaya o wala na to matagai og pasidungog ang ngalan sa atong amahan. So sa dihang miyon kita, we honor your holy name. Kita ngaliyupo sa Dios. Natabangan kita nga atong mapasidunggan ang ngalan sa atong amahan sa pulong o sa buhat. O kana atong pangayoon adlaw-adlaw. Nga dili nato siya mapasubo. Now, adto ta sa lain nga petition. Your kingdom come. Muabot ang imong gingharian. Now, dunay duha ka implikasyon anang pulong gingharian. Kana nagpasabot, espirituhanon nga gingharian o physical nga gingharian. Ang espirituhanon nga gingharian, maanaa kanato sa diyang atong dawaton si Hesukristo nga atong manuluwas o ato siyang paharion sa atong kasing-kasing. Apan ka ng physical kingdom, wala pa ka na miabot. Mabasa ka na sa Lucas 17:21. For the kingdom of God is within you. Kaya ang gingharian sa Dios anaa sa sulod ninyo. Kung atong dawaton si Kristo, sumala sa akong gikaingon, o ato siyang paharion sa atong kasing-kasing, ang gingharian nga atong gipangayo sa atong amahan, anaa na diha kanato. Ngano? Si Hesukristo ang naghari sa atong kasing-kasing. Now, kanang physical kingdom, kanus aman ka na moabot. By the way, sa dihang gipangutana si Jesus ni Pilato, are you the king of the Jews? Ikaw bang hari sa mga Hudiyo? Atong basahon niyang tubag sa John chapter 18 verse 36. Siya nagaingon. Then Jesus answered, I am not an earthly king. If I were, my followers would have fought when I was arrested by the Jewish leaders. But my kingdom is not of the world. Ingon siya, ang akong gingharian dili dire sa kalibutan. Tuas sa langit. Apan the good news is this. Muabot ang panahon, ang kana nga gingharian, muabot diri sa kalibutan o kana reign forever and ever. Ato kanang mabasa sa Daniel 2:44. During the reigns of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed. No one will ever conquer it. It will shatter all these kingdoms into nothingness, but it shall stand forever indestructible. Dili na kani malaglag o kani magatindog hangtod sa kahangturan. Dili ka ba excited nga usa sa makasulod o mabilong anang physical kingdom nga umalabot? Kung gusto ka o kung gusto ta nga kita mabilong ana nga gingharian, dapat ang spiritual kingdom atong pangayoon sa Ginoo nga maanaa sa atong kinabuhi. Kanang spiritual kingdom mao kana ang magaandam kanato pag adto og pagsulod ni ana nga gingharian nga giingon sa Ginoo nga umalabot. May tabo kana sa iyang ikaduhang pagbalik. Now, adto ta sa next petition.
Your will be done. Matuman ang imong kabubuton. Aber, mangutana ako nimo. Kalipay ba nimo ang pagtuman sa kabubuton sa Dios? Kalipay ba nato ang pagdawat sa kabubuton sa Dios? Bisan ka na nga kabubuton, sukwahi sa atong gusto. Si Salmista David nagpamatuod sa Salmo 40 versikulo 8, nagaingon siya. And I delight to do your will, my God, for your law is written upon my heart. Ako nalipay sa pagbuhat sa imong kabubuton, akong Dios, kay ang imong balaod na hisulat sa akong kasing-kasing. Pagkatahom nga statement gikan ni Hari David. Usahay inani ang mahitabo sa atong pagampo. Since kita nagahisgot man sa pagampo. Nagampo kita aron makumpirma ang atong pagpili. Naanatay decision sa itong unahuna nga maugid na samtang kita nagampo sa Ginoo. Ug wala na space nga atong gibutang nga diin ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Tagaanta mo usa ka ilustrasyon. Sa usa ka tawo nga gadala ni siya og stick permi kaysa dihang makaabot siya og dalan nga nag-Y or nag-cross, iya kining gamiton ang maong stick. Iya kining itsa o kung asa kini mutugpa or mutudlo, dito siya mapadayon o maukoto niyang pagkapilion nga dalan. Usa ka panahon niya na nakitaan siya sa lain nga tao nga nag-obserbar sa iyang gibuhat. Nga sige siya itsa sa maong stick. No, itsa naman yang stick, mutugpa naman, iyan ang puniton, iyan na pong iitsa, mutugpa naman, iyan puniton. Gipangutana siya sa mong tao nga nag-obserbar kaniya. Sir, ngano man nga sige man nimo na ginaitsa ang stick, puniton og iitsa naman pod, puniton og iitsa naman pod. Insya ngano ako ning gibuhat? Kay kada nako itsa sa maong stick, ang stick dito mutugpa sa dalan nga dili nako gusto adtuan. Inyo bang nagkuha ang punto? Nagampo kita apan duna na tay decisions ng unahuna unsa ang atong pagpili. Unsa may dapat itubag sa Ginoo. Dili inana ang pagampo. Mo nang gitudluan ni Jesus ang iyang mga disipulo. Thy will be done. Ang imong kabubuton matuman. Abi nimo sa diyang si Ginoong Hesus nagaampo sa Garden of Gethsemane. Iyang nahulagway sa iyang unahuna ang kabug-aton sa sala nga iyang pagabitbiton sa iyang mga abaga. O iyang nibaw-an nga kaning maong sala nga iyang pagabitbiton, sala sa tibuok katawhan, makapahimulag kani. Sumala sa atong gibasa ganina sa Isaiah 59:2, ang atong mga sala nagkapahimulag sa atong amahan. Iya na kaning nakita nga ang kaning maong sala makapahimulag kaniya sa iyang langit nung amahan nga iyang gihigugma pag-ayo. Maunang nagampo siya. Atong basahon ang iyang pagampo. He went forward a little and fell face downward on the ground and prayed, "My Father, if it is possible, let this cup be taken away from me. But I want your will, not mine." Inani ba ang atong inampuan? Taliwala sa naghangyo si Jesus sa iyang amahan. Amahan ko, kung posible palabya kini ang cross nga diin ako ilansang. But I want your will. Gusto nako imong kabuton matuman, dili ang ako. Mga higala, hinaot ta kaning first part sa the Lord's Prayer. Makahatag kanato og katinawan kung unsa nga klase nga pagampo ang atong ipadangat ngadto sa atong amahan. Our Father,
who art in heaven, or our Father in heaven. We honor your holy name. Thy kingdom come, thy will be done. Abi nimo, si Ginoong Hesukristo nagapanuktok matag karon og unya sa imong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing. Kay gusto niya ang gingharian ng atong gipangayo. Thy kingdom come. Gusto niya nga kana nga gingharian maanaa sa atong kinabuhi. Aron kita maandam sa umalabot na gingharian nga iyang pagatukuron. Ang pangutana, ato ba siyang ablihan? Revelation chapter 3 verse 20 nagaingon, Look, I have been standing at the door, and I'm constantly knocking. If anyone hears me calling him and opens the door, I will come in and fellowship with him, and he with me. Pagkatahom nga imbitasyon. Kung ato lang pag-ablihan sa diyang si Jesus manuktok sa atong kasing-kasing. Sa atong pag-abli, atong gitagaan siya og authority sa atong kinabuhi. Nga siya ang maghari ug ang maong spirituhanon nga gingharian maanaa sa atong kinabuhi. Ako nang hinaot nga atong ablihan karon ang atong kasing-kasing. Parang si Kristo ang magahari sa atong kinabuhi. By the way, salamat kaayo sa paghatag sa imong higayon, pag-uban kanako sa pagtuon ni ining hamubo nga episode. Ug ako nang hinaot nga dili nimo punggan ang pagkaylap sa mensahe sa Dios. I-share kani mao kini nga episode ngadto sa imong mga higala. Ayaw kani og tipigi nga mao nga information. Sa dang imo kay natanaw, i-share kani ngadto kanila. By the way, sa akong gikaingon sa niagi nga episode nga mag-upload kita weekly apan gikasubo na ako nga within these 2 quarters murag dili nato na matuman kay daghan kitag mga activities na kitay umalabot na kaning crusade, na apo tay face-to-face Bible study, ug na po tayo umalabot nga programa sa radyo. At tangin nyo na, kay kana ako po nang i-live sa Facebook or kundili ako nang i-record para ako pong ma-share sa inyo ang maong programa nagauluhan Espada sa Espiritu. Sa makausa, akong gi-invite kamo sa pag-like o share o subscribe sa ato channel para kamo ma-update sa mga moabot nga mga o ma-upload nato ng mga episode. By the way, wala pa tanahuman ini sa The Lord's Prayer. Sa akong gikaingon, part 1 kini. Atong pagaisgutan sa part 2 ang upat na usab ka petisyon. Okay? O pangamuyo o upat ka petitions o pangamuyo nga atong makita diha sa The Lord's Prayer. Salamat kaayo sa imong paghatag og higayon. Ako mag-ampo nga kamong nagatan-aw niini nga video nga tagaan kamo og kasing-kasing sa atong langit ng Amahan, kasing-kasing nga daling moabli sa dihang manuktok sa Ginoong Hesus. Thank you very much and may God bless you.